hospital room nga ang kabisi ko pila mi sa ajumbon pala ng tao at tuni sa hospital at tuni magpa-inject sa ilahang kuan birthday na. Thank you. Among birthday girl, 21 years old na. Hindi arang kabisi way to guys. Sa Johanna mo dari guys, di anas Christine gawas na. Okay na? Makaapas pata sa kuan. Nahinira kay dahil lang yung islikod ba na islikod. Mana guys? Abot ba kayo nag 30 minutes? Di nak. Kaya lubak-lubak. Ito pa pa pwede magbalik ka motor. Suot ng jacket kaya di ka babukan yung puti. Kas nurse. Lasing kumidya di na madag 30 minutes. Uy, tanawan gali nga. 30 minutes. Kay mahimo bang nay importante. Salamat sa Ginoo kay na inji ka paskrap guys kay alas 8 po lagi ng exam. So yung birthday ron pero ngani ka hasol among gikuan. Pero salamat sa Ginoo kay na pantas si dayon. Kay alas 6 man jud ta mo injik ang mga kuan ron hanjo mi. Ang mga shipping dayon sa day orasa. Lubete na. Consistent. Depende rin na agad at ang shipping ay. Mo kung wala man makalar dali mo ko na dayon. Oh God, camping pa. Birthday again. Birthday niya guys. Yung exam nila redeem. Asa yung papel mo? Jumping. Ampu-ampu. Not to be do this as well. Kaya ito yung birthday dali. Kami nakaapa sa alas 6 kay yung klase mo gud niya alas 7 asutso. Nya magtuon pa kuno siya kay redeem niya exam. Grabe jud loy kay lagi pero laban lang yapon siya. Tara pa. Siya price 7.5. Bugat gaan ra. Manilihang ko ano. Mga bisang ipitan sa rag no. Ground siya, ground. Oh, rag. Agro na. Pero yung kuno. Kiri ang Oh, kalan. di ay. Ito na ito testing mo. Siya mabuto. Ito di nag-wax pa. Testing. Kanang pikas kalisuanan para asa na? Building na. Hindi ba kasi pikas? Ground ni ground. Ah, Ito sa building. Ito ground. Papa ako na mo diya. Bakal. na.
Okay. So, diyan naman, gigamit na nila ang welding. Na sila dari dapit sa likod kay arang grabing kainit. Mamulahon dun nila ning mag-welding ma'am kay mag-uwan di sila makabuhat. Kuan dami guys, nahudtan mi ugas dahil luto lagi gahapon. Kasi nakasuot diha. Wala gana kay 5 man dira. Pizza 5 sa buwan. Ugma pa na mo buwan. Wa jud siya maabot sa kabuwan. Suwati pa sunod mo gamay magunang imong gikuha gud. Gamay timbang siguro na. Dili basta magluto ka mas dali mo ra. Dapat dayo maglata tas kahoy lang ta maglata. So sa kabuwan 1 to 20. Pero salamat ka ni Ma'am B kay naka-survive mi sa pagluto og kuan sa katundi kurente. A few moments later. Guys, madong hapon na itong tanong guys. Hapon na lagi kay lasing ko naman. Ngit na rin kay nako dres gidahidaanan ni Nicole. Grabing kainit arang labarad gagang naghang matangan ng hangam na ni Aradjin kalabad. Kay grabing kainit. Unsa ka kuan, unsa ka init anak? 42. Oh, grabe guys, 42. Sus mo jud ka kanang masugbas kawas ba, grabe jud kainit. Ug naa pa man jud mga nagbaligjag buwad bitaw nga barato magbuwad kog balik. Kay medyo na natay buwad guys kay sa mamalita. Unsa kay nga tubig merkado kun hapit-hapit liw kay ara laging kainit. Ngayon malit po kog sidaanan des panday. Wa di buwad nga kuan mga galunggo nga pwedeng kuan ba i buwad. Kay ganahan ko magbuwad ug balik ba kay ara laging kainit. Unja kuan lagi guys naluoy ko ni Crystal kay ijang birthday unja kadali-dali ngadlawon mi guys ngadto sa kuan guys sa district hospital kay last man ni jag inject sa ijang kuan rabies. Unja ito naluoy ko kay namatami wala ko nakatug kay kuan kanang dugba sa mi dito sa sala na kuan lagi po kay duha pud bi ka gabi ka kadug ni Crystal na mo nagimingaw jud ko ni ja kuan kanang yang birthday dali sa balik kay redeem nga na ja exam so importante man din na guys jang pag-eskwela mo nang dali jud siya. So among gi-advance sa ijang birthday dias kuan Domingo pizza 3 ja happy birthday di pud sa kanang mga nag-birthday di ay kuan isabay ka mo ang birthday duha. Unja gahang cake kay duha man tay cake namo unja usar to gipalit kay mag-celebrate day ko birthday guys Pizza City man si ay 4 man si Crystal ja ako City man ja birthday man ni Guaps Bitani diha sa Germany naghatag man si ja og kanang pang-birthday kay sabay ko numing birthday kaming duha. So mag-celebrate mig birthday usab guys inagka Domingo mga resgian di Junjun na pud bidabano nila sgian. Ja salamat kadto Guaps Bit diha sa Germany salamat kay naghatag man si ja og para pang birthday namong duha. Ja gitagaan pud ko ni Ma'am B para pang birthday pud namong duha ni Crystal. Daghan kadto mig handa guys. Daghan ag mga nakakaon pud kay nanghatag man pud mga kuan ni papaidi o ganang usa ka buok manok wala man ko nag-video kanang usa ka buong manok ba diya mga igagaw ni kuan diya spikas dahil sang amo hatag mig spaghetti pansit nga na. So daghan pud kaso na share na mo blessing salamat kaso ni Ma'am B kay itagaan man pud ko ni Ma'am B para pag birthday lagi namo ni Crystal. Unsa di man jud nga ganang kuan guys kanang salamat atas Ginoo nakasimba mig hapon ja bisang galing ka nang dili ta magsimba basta
kinasing-kasing dyan nagatahang pag-ampo ihatag dyan sa Ginoo. Daghan kayong salamat sa Ginoo guys, kay grabe jud ni sa kung kapinangga kami. Grabe kanang walang-wala na kada bitong time nga walang-wala na jud ka unja. Nay mo kalit nga maabot nga grasya ingana mi. Sukad nga katungga. Really good guys, bisag ba pa ko nag-vlog. Ingana jud ang kuan ba nga pag-ampo ko ana Lord. Mazunta Lord ug nay mo pamasage na urong gabi Lord, kay di massage lagi ko. Okay, madyo na laman Lord maka pada ko ni Nicole sa kuan allowance. Sa taud guys nanay manawag. Te nay magpamassage nimo te nya mga silingan na magpamassage. Karon daghan pa mo message na nga magpamassage sila guys, kaso lang di na kaya sang kamot. Kay grabe na jud ka kuan guys. Kani kamot ka na hubag pagali na guys kanang sig pangalasa og karon pangalasa og kanang block. Ja grabe ang kabisi kay magluto pa ko kadlawon guys. Karon guys manahawa sa kumuluto kay kuan kanang paway sa ako kay basilog overpating na pug ko na samot na guys ug kanang magkasakitan ja gatang kita sa atahang paninda sakto ra pud ipalit og tambaw ana. Pero pag mahuman-human ning mga daghan magajug-ajug buhaton dari guys, kay labi nag-on na ni magpahil pa ko dani mga kahoy ganiha guys. Wala man ko ka mag-vlog guys, mag-vlog pa ko kanunay guys na ay nagsunod na nang hakot ko sa mga kahoy dito mga gipang tangtang sa pusti ang gipang tapok dito kuan manang daghan na jud kajug buhat. Jaha ding usbon guys, daghan kajong salamat sa mga ning greet ug happy birthday ni Crystal. So si Crystal jud guys super ka kuan beutan sa nga tanan kanang okay ra pud ni jaga nang di mi maganda, pero basta nalaman ko no sa cake nya na ba ja mato gitagaan mami Mambi. Salamat kadyo Mambi. Ninja atang ilang po ninyo guys sinagka Domingo na sila sa Giyandari Jin Bali kay mag-celebrate mamig birthday ni Mambitan ni Pud Pizza Gis. Ja birthday pud ni Ate Ivy kani amo silingan ni Pizza Gis pud. Kanang na lang pong isabay gahang birthday nagka kuan, pero ang birthday jud Pizza City. So guys makapuway ra jud siguro ko ganang mahamana ni among pahimo ni Mambi nga kuan. Bye. Grabe guys waji ang pahuway bisag sa kaoras na lamang nga mo higda ko ba nang higda sa jud ko dari kada jud kay ang likod nagngit-ngit. Ja. Kay bawo malis ni aging simana nga iubo man ko sa ni balik na pud kay kanilaging abog allergy tas abog kadyo kaning sa siminto sa murag mahuot murag tukon ba sa lisod ka ginhawa. Unsa nadigo di ko sadyo madigo man kog sadyo dito sa dagat. Ang dagat man guys ug maligo ka ug sadyo init naglublob nimo init ang dagat ja man ang imong bugnaw sa imong lawas murag kanang tangtang ni mga bugnaw sa imong lawas ba. So nagtudlo pud na guys si bapas bitani ligo di ko nung dagat kay malagi na tambaw lagi na wala pud mo kuan na hang sinus say lagi ka nang lisod ka ginhawa baka ang sinus makuan. Pero epektibo jud dong ang ipamutang nga katong dahon sa kanang guyabano ba ilubid-lubid dahan sa gibutang dani jag mga guyabano ang ipangtungtong sa ana. Unsa maro to ang vlog guys, daghan kadong salamat ninyong tanan nga nagpabilin dani ang YouTube channel. Kanang dugay na kadyo ko di makasweldo guys, mga ang sa kabuan guys $30 ha. Sa una mo sweldo pa man ko og kuan maabot pa man siya og $100 ang sa kabuan, karon 30 na laman kay sa hilit man ko mo upload manang sa sobras ka busy balit kadyo ko mo-upload. So mauro to guys, daghan kadyo salamat ninyong tanan sa inyong pag-greet ug happy birthday ni Crystal. Salamat ug amping ug ampo tanan guys, love you all kay relax up ko gamay before ko mag-expert dani ang vlog. Bye, see you in my next video.